So hello mga my loves. So for today's video dai mga my loves kay panaan na pud ko numig pukot. So ing sugma ta po niya ako manghod mga my loves og panaan og pukot. Gusto siya manaan na pud ko numig pukot. Sakto gyud kayo wala sila kapanagat karong adlaw. So wala misudan para panihapon mo nang nagkuan na lang gyud me. Hawa lang. Kani akong manghod mga my loves kay tugo-tugo gyud ang utok ani. Dali nating. Alas 5:27 na sa hapon. Unya karon pa nakahuna-huna ni ako manghod nga manaan ko nami. Ingon na ni siya ganiha sayo-sayo pa. Niingon siya nga dili na lang ko nami mudayon. Nya karon dayon na pod. Kabig utok na ko manghod. Dayon, ako di ang magkuan karon mga my loves. Ako rin mag-arya. Kay kami raman duha, ikatulo ni akong anak. Ako rin yung giuban kay para naay pig video. Manginas daw tama. Mahapit ang panginas. So hunas-hunas na day mga my loves, gasugod na gyud siya hunas, oh. Pero igo pa siya mo bato-bato, dili pa siya mamala kaayo. Basin ugma mamala na nagway kaayo ni or sunod adlaw. Star. Ha? Area sa wala. Dili? Area. Dili? Dili? Baga pataw. Pataw. Sige. What? Area. Mani brido. Ubot kaayo mga my loves. Mala na kaayo ang kuon. Dugay na gid mi mga my loves, wala ang kapanaan. Karon na pod balik. Hala lang lupan. Ay. Wap, bilis bikas. Namala na kayo ang pupot. Liko pa pre, liko. Pero napilang lambay. Ako ginawa. Taas ba? Taas pa kayo. Kuya, nagamay ang pupot. Nagamay ang pupot. Kay namala naman good. Buwan na. Taas pa ho. Taas pa dyan sa tanan niya. Tigil! Ang usap mo niyong da. Buwan na. Taas pa. Bali na ganun mong tayo sa casting. Kasi mo ko ng tatong bato ka ha. Isa na lang. Plus naman ko ni ang pasaka pre. Ha? Ilang pasaka? Bato naman ako ni ani oh. Yun lang. Bato na gid pre. Iya, baka dili pa lagi na yan. Rupak ko dito. Ay, bumbun pa niya. Di pre, pasaka ka. Lagi. Ah! Shout out mga my loves daw. Ano na lang pre. Sangkot ka ni sa kuan. Wag, wag. Takang bumbun pa na ako. Na lagi pre. Sa bato na lagi ta oh. Ay pero muna nangilit na to pre. Sabi ako kuya kuya. So mana gitag pangarya mga my loves. Tayo na ay nangaligo diri nga nakaila nato. Maligo ko inigabot tanawa among sakayan oh. Ugaw kaayo. Taud-taud na gid mi mga my loves no nga wala nakapanaan. Ayon ta mga my loves no nga loyan na pud taon niya. Pero natay masudan. Tanawa mga my loves tinaw kay tubig pre buyag ko. Ha, Mutunog ko ka mga kung saan. dalong kay ni oh. Ako una gani oh. Hoy, ha? Kira na. Charan! Kita natagsaan mga my loves oh. Mga my loves, tanawa mo pa oh, kadyot ra kayo me. Oh, di ba? Makasudan ni mga my loves. Kadyot pa gani kayo me. Ah, di ba? Basta magpugi lang gid kag panginhas mga my loves, daadyo kay masudan. Yan tanawan tubig, tinaw kayo puri buyag oh. Kay nigabot ato na ako sa dapren mga my loves, waligo pa to. Tanawa, nanamisudan oh. Chan, makasudan na mi mga my loves. Mga my loves, kami kay kaligo mga my loves, yun ay bulan. Mag-night swimming sa aming mga my loves. Tinganing. Sige, sayaw. Kimbot ang lubot. Let's go. Tuon na mo ang pukot mga my loves, may lang natoy sulod no, makasudan ni panihapon. So tara, bani na pud mi mga my loves. Tras ka, tras.
Tulong nyo kayo, bato tapat na. Namin mo. Sos, na baka may makuha ni Ron. Ora ba mina niya pundaan ni ate. Oo, Ana di ay. tubakan. Paduan na daw. Nata na. Bukra. Tulong. Samolok. Sulong. Tulong. Tulong po. Tulong. Tulong. Sulong. Ihap ang prido. Parang po. 5, 6. Okay, wala na. Pwede ito yung gyari sa babong. Tara. Hala, bugaong dong. Bugaong. Nagabaan man. Ano ba? Dili di unta motuloy ng kuan? Matan ko na sa matan. Gilakag na. Ulan yun eh. Na, mabakan. Nga to unta, no? Tara dong, daguting. Ah, hapit gidong, hapit. Ay gani dong, wala ra may guyong kamot. Hindi nga, masabay pa. Patay pa to. May pagkasa. Gyud. Huwag yun. Siyam ragid ka buok mga my loves. Mating. Gyud mga my loves, siyam ka buok ka gyud. Ay.